nakigugma sa kaysanog, nakigugma sa cellphone, nakigugma sa guwapa, nakigugma sa surveysa, nakigugma sa pagkaon, nakigugma sa anak, nakigugma sa asawa, nakigugma sa lolo, nakigugma sa lola, nakigugma sa akong lawas, nakigugma sa mga eskwelahan, nakigugma sa tanan. Gawas sa Diyos. Tungkol sa mas maayo, kaya sa mas maayo, Ginoo o ang cellphone, Ginoo ang asawa, Ginoo ang mga anak, Ginoo ang tibok kalibutan, ang Ginoo. Pero, makigugma sa Ginoo, mga si Senyor San Jose, mga si Santa Maria, mga si San Pedro, mga si Santiago, mga sa tanan mga santos. Sa ito pa, kinahangad sa retreat. So si Jesus, ang mayo magtutudlo ko na ang mga pamagi na makigugma sa Ginoo. Problema sa mga Hudiyo, dili nakigugma sa Ginoo, iyang problema niya ni tungod sa dili nakigugma kang Jesus. Tapos dili nakigugma kang David, tungod sa dili nakadungog sa iyang mga pulong. Di nakigugma kang Moises, tungod sa dili magtuman sa iyang balood. Di nakigugma sa mga mananagna, tungod sa dili makasabot sa patag na nila. Labi sa tanan, dili nakigugma kang Jesus. Sa ito ba niyong benhilyo sa pagkakaroon? Si Jesus nagtudlo sa pataon ang tanan kahibalo. Magigugma sa Diyos, ibawa sa tanan, uy, kaya sa mga kaupan, hinunod sa unsang palahanan. Diyos sa nila. Pero dili higugma ta ang Ginoong Diyos. Kaya panahon sa COVID, 5 months, why semba? Na natingala man ako sa vow. Sa simbahan, adlaw gabi. May tao. Pero ako sa dalan, Panda boy, tubig, kaon. Magkakumpisa mga laway. Wow. Wow, atong kahigdan. Ang himaya sa Diyos, kada DOH, kada adlaw may pahiblo, may pagwali sa matag adlaw, makahadlok sa tao kada adlaw. Ihantod ka ron ang tao makahadlok sa tanan dapat. Kahadlok sa Diyos, wala. Wala kahadlok sa Diyos. Pila ka porsyento sa tao namatay sa COVID? 2 to 4%. Pila ka porsyento sa tao makahulog sa impyerno kung may salanan mo tao? 100%! Pila ka tao may COVID? 1 out of 4,000. 1 out of 4,000. Pila ka tao may mortal sin? Out of 10. Ang kalibutan, daotan. Ang simbahan, dawatan. Ang mga Katoliko, dawatan. Musugod sa karoon? Oo. Kumanon? Ambok pa. Ang una kay butang na kinahanglan na magtuman yining balaod. Okay. Makaila kang Jesus. Masado pa si Jesus. Nagtudlo kanila. Kasi mong tanaw mahitungod sa anak ni David. Kining Biblia Protestante. Karoon ay sayo pa mga Protestante. Extraordinary. Kaliwat sa David. Anak ni. Unsay mo Messias, mahitungod sa anak ni David. Anak ni David. Kinsa Mesias, sila magtubag anak ni David.
Yun naman si David nagtuwag sa iyang anak sa Espiritu sa Ginoo. Tungo sa Ginoo, nagsulti sa akong Ginoo. Hilingkod sa akong tuo, samtang na maghimo sa imong mga kaway sa tumbanan sa imong tiyo. Ang Ginoo, mao Mesiyas. Pero ang Ginoo, nagsulti sa akong Ginoo. Ang anak ni David, Ginoo ni David. Ang anak ni David, maghimo sa Ginoo ni David kung Ginoo radyo. Yang Ginoo, wag amahan, nagsulti sa akong Ginoo, wag ang Mesiyas, wag si Jesus, hilingkod ka sa akong tuo. Lumikaran ka sa akong tuo, hangtod na maghimo sa imong mga kaway sa tumbanan tiyo. Hangtod na mag-usab sa yuta padulong kanimo. Imaghimo kaninyo sa inyong mga sulubuan. Kini Psalm 109, kining Biblia na Bisaya, Psalm 110. Kung magbasa sa sunod na sa Psalm 109, magbasa mo ang Ginoo, magsulti sa akong Ginoo. Ang mga pulong na nagisulti ni Jesus. Pero sa katapusan, ikaw kung makato dito at ubangan sa mong kaway, makadaog kanila, ang Ginoo sa imong tuo. So, tanawang igawa, ang mga pulong sa Espiritu Santo. Ang Ginoo, mga Mesiyas, ang Ginoong Diyos, nagsulti sa Ginoo na Mesiyas, lingkod ka sa akong tuo. Isa katapos sa mga verses sa Psalm, kung ang Mesiyas nakamaka ng makadao, ang Ginoo sa iyang tuo. May duwa ka tuo. Ang tuo ni Jesus, ang tuo sa Amahan. Na ikaw, kung lingkod man ka sa tuo sa imong tupad, siya sa imong wala. O kung siya naglingkod sa imong tuo, ikaw sa iyang wala. Pero sa Diyos, ang Amahan sa tuo sa anak o ang anak sa tuo sa Amahan para mahente ang doktrina, para magtulog kaninyo ang tuo diha sa mga butang sa Diyos, muli possible pareho. Sa ato pa magkanta taas, lingkod sa tuo sa Amahan. Now, ang expression na konkreto na magtudlo na si Jesus, ang butong anak sa Diyos, pareho sa Amahan. Pareho sa Diyos. Pero ang Amahan, magsubay sa anak sa iyang tuo, ang Amahan, pareho sa anak. Pero ang anak ni David. Matuod na tao, gikan sa kaliwa ni David, o matuod na Diyos, gikan sa dughan sa Amahan, gikan sa eternidad, hangtod sa hangtod. Anak ni David, unsang pamagi na si Jesus, sumama sa Ebanghelyo, si Jesus, anak ni David. Tungod sa si Jesus, anak ni Maria. Maria sa banay ni David. Ito anak ni David, dili gikan sa tiyan ni David, murag lalaki, gikan sa tiyan ni David, murag babae, ang iyang inahan si Maria. Pinagi sa babae, kaliwa ni David. Tungkol sa dugo, ang tawag, ang dugo o ang lawas ni Jesus, gikan sa dugo o lawas ni Maria, o ang dugo, lawas ni Maria, gikan kang David. Saan pa, anak ni Maria, anak ni David. Matuod na anak ni Maria, matuod na anak ni David. Pero kining anak ni David, Diyos. Para makasigurado nining doktrina, tanaw na Ebanghelyo, manitungod sa pakigmukso ni Jesus sa tiyan ni Maria. Ito ang Anghel Gabriel na tulog kang Maria, ang pagkakunsaran. Pagkakunsaran ikaw sa Espiritu Santo. Ipagalundugan ikaw sa labing halandong Diyos. O ang anak na matao, balaan o anak sa Diyos. May apat ka puno may doon sa Diyos. Espiritu Santo, labing halandon, balaan, anak sa Diyos. Kung sa balaan, dito sa Biblia sa daan na kasabutan, ang balaan,
pangalan sa Diyos. Apat katulong na magtudlo na ang anak ni Maria, ang anak ni David, anak po sa Diyos. Now, kini ang una kakiniiya, ang una kakondisyon na makigugma sa Diyos, na makigugma sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, na makaiwa sa anak ni David. Isip anak ni Maria, isip ikadua ka persona sa Santissima Trinidad, matuod na tao o matuod na Diyos. Hindi makikita niyan hindi pwede makigugma sa Diyos. Ang mga Muslim, hindi makigugma sa Diyos, kung sa hindi makikita kang Jesus. Importante. Makiiwa sa Diyos, makiiwa kang Jesus. Ikaduha kabutaw para makigugma kang Jesus. Ino ni Jesus. Kung gusto mo sunod, kung buo, kung bisan kinsa, kung bisan kinsa buo mo sunod ka nako, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus o magsunod ka nako. Magdumili, magpasan, magsunod. Isa to pa, walay tao na karon bisan kaliwag ka na to na makigugma kang sa Diyos. Para makigugma sa Diyos, kinahanglan magdumili sa imong kaugalingon. Magdumili sa kaugalingon. Ejemplo, may asawa. May asawa gusto makanak. Gusto kamalan na di gyud mabuntis. Nabuhay kung magalis mo. So, magtuman si mong asawa, magsalikwa sa Diyos. Malipayong man ka na uban sa asawa, pero sudoon uban sa Diyos. Yang Diyos, mabihan si mong pamilya. Tungod sa nagsupak sa panood sa Diyos, tungod sa gugmaan sa asawa. Ang problema. Iuban pa, bisan trabaho. Yung trabaho, nagtugos kanimo na mamakak. O magbuhat na ang uban makasala. Hindi pwede. Kung ang trabaho nimo, kinahanglan, para maging mo sa trabaho, kinahanglan makasala. Hindi pwede magtrabaho. So, sa enfermera sa Francia, kung ako sa seminaryo sa Econ, siya, estudyante pa sa on-the-job training sa hospital, yung professor niya ang doktor. So, siya nag-assist sa doktor sa operating room. About sa operating room, malabot sa paglaglag sa bata. Bago sa board exam, 5 years bago sa board exam. Professor ang mediko. Yun sa ginoo. Assist ko sa abortion, matapasar sa board exam. Pasayalo yun ang ginoo ka na. Kumana. Nagsibat sa operating room. Isalikway sa pag-infirmera. Ikinahanglan laing eskwela para sa laing trabaho na. Pagkuman, lima katubig. Ibihit niya kaya katubig ng libro. Pero pagkuman sa course, hapit na uman. Inatahin siya lang. Kinahanglan magdumili sa imong kaugalingon. Tapos kinahanglan magpasan sa imong krus. Iyon ni Santo Tomas ang krus, ang pulong sa krus, o diba sa bawang pagantus, torment. Pinaka-grave na pagantus. Ang krus, ang pulong. Kagrave na kabisod.
ikatulo ka pamaigi na magpasa sa imong cruz, imong ni Santo Tomas na subay ni San Gregorio. Ang una, kung mibiyaan sa mga sala. Kung magpatay man ka sa mga sala na patay. Kung mubiyaan sa sala na mga sala na makapatay. Mga sala mamatay sa mga sala na mortal. Biyaan sa pag-inom o etc. sa mga babae o sa man. Biyaan susi ka kanabuhi. Ang mga ipon-ipon, di na nag-ipon-ipon. Separate man sila. Sa una si ka lalaki, nakiguma sa labahe na minyo, inagipon sila ang tuwing mga napuno katuig. Ang laki ng bisita sa kapilya siyang pagkabatanon. Mislo sa kapilya. Ang una kabutang yung tanaw, mao, ang sanctuary lamp. Kini pangura-hura nag-usap sa ulo. Nag-usap sa ulo. Natao parehas na kinahanglan kinilalaki na mubiyaan sa babae. Mamatay sa daan. Ang cruz, makapatay kanimo. Magkapatay sa kinaang na lalaki na suluguhon sa dawatan kanabuhi. Number one, mubiyaan sa mga sala na mortal. Number two, makabaton sa pagserbisyo na hingpit ng mga kamisos. Magsilbi kaniya o hingpit na pamahagi. Sa tanan mga sala. Isang gamay para magsilbi kang Jesus. Na matiguma kaniya ipapatan. Magtuman yan sugo. Na dili matiguma kaniya hangtod sa dili makasala o sala na mortal. Pero matiguma kaniya sa tanan, ibaba sa tanan. Na ikadua ka pamahagi na mamatay. Mas hingpit, mas mayo. Ay ikadua ka pamahagi na matapos. Kung magantos pagayo alang sa karuwasan sa imong salingan. Ang una, ang ikadua ka pamahagi, magantos pagayo alang sa imong kahingpitan na espirituhanon. Ang ikatulong ka pamahagi, magantos pagayo alang sa karuwasan sa imong isikatao. Si San Maximin Kolbe na naghalad siyang kanabuhian ang manguwas sa Kataliwango, igibutang siya sa starvation bunker ay namatay pagmaman siyang kaadlaw. Na ikatulong ka pamahigi na magpasaan sa krus. Sa ito ba mga igala, si Jesus nagbuhat sa sakramento sa Eucharistia. Nagbuhat yan yung sakramento ang makitabang ka nato na magpasan sa krus. Na makitabang ka nato na makalagkat nato sa bukid sa kahingpitan na espirituhano na mangluwas yun. Kung sahay, luzod na mangluwas, hindi luzod tungod sa Diyos, tungod kanimo. Kung may doon ka tao na nagipong-ipong, doon sila minyo sa una, lizard na makibulaag sa usa-usa na aron mangluwas. Pero naman lizard, tungkol sa Diyos, no, tungkol kanila. Sila naghimo lizard. Pero walay pamahigi na mangluwas, bulag. Usahay, magtuman sa balod sa Diyos, gawas ka sa hingpit. Wala labot sa kahingpitan, may labot sa imong kaluwasan na dili mahulog sa impyerno. Usahay, lizard. Mga sa bata may napulog ka tuwing, dili na magtuman sa balod sa Diyos. Magtuman sa ginikanin lamang. Kaon, tulog, tuman, lizard, dili. Mga sa may 30, idaghan ka mga karapasan, lizard na mangluwas. Yang sa tanan mga kalizod, kinahanglan sa tabang sa Diyos. O ang pinagkadakong na tabang sa Diyos, ang pagkalawat.
mga lawas sa dugo, sa kalago sa pagkadiyot ni Hesus Kristo. Aron na si Jesus magpasan sa krus diha kanako. Alang na si Jesus makadaog sa akong kaugalingon. Alang na si Jesus makadaog sa yawa o sa kalibutan. Siya ang siya yun ang madaog. Si Jesus mismo. Niya ako kinahanglan siyang tabang. Kawas kaniya, diri makaya na mahimo sa bisan pinakagagmay na butang. Isa pa kinahanglan sa pagkalawat. Nakita ninyo na may sa catechism na tulog ka na to, may tulog ka butang importante na mga lawat. Ang isa ang pagtuo sa makadawas ng Jesus. Siya magpuyo si mong kalag, siya nagubang-ubang kanino. So, kinahanglan sa pagtuo, nato kang Jesus. Anak ni Maria, anak ni David, buktong anak sa Diyos. Gusto niya na magkinabuhin sa imong kasing-kasing. Ang hingpit na pagtuo, nato kang Jesus. Ikadua ka persona sa Santissima Trinidad. Tapos, kinahanglan na makuti-kuti sa imong tanwat, sa imong kalag, na walay salat na mortal. Na mawala lang sa tao na manghuna-huna na ako, doon ako ay salat na mortal sa akong kalag. Pero misa, yung mga lawa, imakakopi sa pagkuman. Kung may salat na mortal, bawal mga lawat. Tungkol sa imong kalag, patay. Tungkol sa hugaw, si Jesus, puti mo yamot. Hindi pwede matakkan sa imong kaugaw. Sa ito pa, kung misulod sa hugaw na kalag, sacrilégio. Abuso sa balaan na butang. Sala na dako. Ikaw hindi pwede maghukom si mong kao ganyan masuli. Ako limpyo na. Kinsa magsulti ikaw? Ikaw magsulti na. Ikaw paghukom. Hindi na nagbuha kanimo mahuhukom si mong kao ganyan. Imong paghukom kahiblo na nakasala sa sala ng mortal. Mao imong paghukom na kahiblo at kinahanglan makahukom. So kinahanglan matuti-tuti sa mong tanwa na walay sala ng mortal. Kanya, kinahanglan sa mayong intensyon sa mga bituyo. Ikene, dahan ka Katoliko mahulog din. Mga Hudyo sa una. Natingalahan na butang na daghan ka mga Hudyo na dumili kang Jesus. Kung sa Jesus, nagwali mahituo sa Eucharistia. Hasta yun sa iyang mga tinunan, sila po daghan ka buo nag-trust. Ang nakita mo, mga ka-Hebrew mo, na si Jesus naghimo sa malago, na nagpagkaon siya sa mga 5,000 katao sa kamingawan. Sa pan, mga 5 kabuok sa pan, nagpagkaon siya sa daghang katao. Maripayong mga tao pagayo, inisunod sila kang Jesus. Initabok yun sa lanaw, naglingi-lingi, may daghang katao, sa katakong panon sa tao na misunod pa niya. Nagsunod mo ka na ako tungo sa pan, tapat mangayaw ka na ako sa pan na gikan sa langit na makahatag sa kanabuing dayon. Karunay, buhaton mo sa mga buhat sa Diyos. Unsa man. Unsa mga buluhaton sa Diyos. Mupo mo kaniya na gipadala sa Diyos. Inagbabaw sila. Nagbabaw sila. Nagastorya pago sa mayroon kang Moises sa mga tigpakatarong ignaw na Moises, di na nakigumat ang Moises. Si Jesus na ito. Moises nagalaka ninyo sa pandikan sa langit, pero mamatay mo. Ang pana kung gihatag, maghatag ka ninyo, magdala ka ninyo nato sa kanabuhing tunhay. Kining,
kinahanglan mangitaon, perme. Inaglali sila. Imakalima si Jesus nagsulti, ako unod kaon. Ako dugo akaapat. Ako dugo ilimnon. Sila nagsulti. Imakamata. Naglingi-lingi nato sa mga tinunan, nakamilos man sila. Dahil ka mga tinunan nakalakapot. Bili na mga 12, si Jesus nagkain kanina. Kamo, makalakapusap. Makalakapusap. Sino na lang Ginoo, asa nagatumi? At yun na bakay ang mga pulo sa kinabuhi. Nano man ang mga Hudiyo nag-atras? Ilalog sa mga pulong ni Jesus, may krus. Ilalog sa mga pulong ni Jesus, may pagdumili sa kawagalingon. Dili gusto. Dili gusto. Masyado pa, ang mga intensyon ninyo, ang mga intensyon ni Jesus, lamang magpabalaan, magpasan sa inyong krus. Magkadaog sa inyong mga bisyo. Mag-usap sa tebol kalibutan padulong kang Jesus. Makatawa sa grasya ni Jesus. Maghimo sa higala na matuod ni Jesus. Kaya mga intensyon. Ikaw may mayong intensyon, makatawa sa mayong grasya. Ikaw mulay mayong intensyon, hindi magpalahot tayo ng mga lawat, period. Hindi magpalahot tayo. Hindi mahago, hindi maghimo sa mga sakripisyo ang pagkalawat. Ayos ka bata sa Russia, walay tiil o walay kamot, nakalakasya sa mga tuhol o siko. Kada Domingo. Yang lugar sa misa, din hiyatubangan sa pari tungkol sa di pwede lingkuranan, di makita tungkol sa higda siya sa iyang siko o tuhod. Siya na ni kada Domingo. Bisan niebe, bisan yelo sa dalan, bisan bug na pagayo, Russia, bug na pagayo. Pero gusto niya mga lawa. Niyan tao nagsulti, ang tao niya dito. Yan now nga tumangan sa Diyos, puno sa kahaya o sa gumba. Ang umang katama, nimba, ang magtanaw kaniya lamang. Kini ang mayong intensyon. Tapos, kinahanglan, masunod kaniya. Ang panotin ni Jesus, masunod ka na ako. Kung ba subot na mamalandong sa mga misteryo, siyang mahal na kanabuhi, siyang Diyos noon kanabuhi, mamalandong usab sa kanabuhi ni Santa Maria, himaling kamo na mag-awat kanila. Maghimo pareho. Kung may problema, kung may kalizod, maka-enkwentro mo sa mga kalizod tungkol sa puno sa imong kalag, puno sa bisyo. May kalibutan, puno sa plastic na gumpa. Sa ito pa, kung maglingi-lingi nato kang Jesus, makapagan sa daghan ka mga kalizod. Kung musubay sa kalibutan, mo ay kalizod. Pero kung musubay kang Jesus, ako kanimo, tentasyon, kalizod, problema, kabudlay, ikalibro mo sa matuod na gumang yun sa pataka. Kinsan kinwood na sulugwo na kinsan pataka. So, mga gyara mangayo takang Maria na makahata ka nato sa Espiritu ni Jesus. Sa Espiritu siyang anak, kung sa kamo, pinagi sa bunyag, mga anak nagisagop sa Diyos. Sa ito pa, mga anak nagisagop ni Santa Maria. Kunya, mag-awag kaninyo na maghimo sa retreat, mga 18 pataas, magpakilid sa inyong panahon para maghimo sa 5-day nation retreat. Importante man yun na may panahon na matuto ang Jesus. Mamalando may tungkol sa mga kamaturan na importante, giyahan mo sa santo, sa San Ignacio. So, sa mga